Nakoy nakaila sa na mga kuis ba kanang katong didto po ko sa Manila ha. Pero istorya ra ni. Iyang naong niya sa ona. Iyang naong ba kay mo naglubot. Pagtan ay ingon man siya nga Juan kanang pre. Babae to pero pre ang tawag sa kuha. Masya sa kuha nga. Sabay ko be kay mato kong parlor kay mapagwapa ko. Yan na siya sa kuha. Mapagwapa ka, di man kagwapa. Yan ako siya ha. Pag ano akong sabayan niya dito sa parlor. Nya pag ando niya pag adto gyud sa sulod yun, nagpagwapa sa dito nigasto na siya og kanang 1 milyon. 1 milyon yung gasto to para magwapa lang. Gwapa gyud. Ang naong kay mo nang si Marian Rivera. Pagtalikod ay muna mag si Marian Navarra. Daw talaga ato lagi. Kaya ang naong gayato gyud katong wala pa gyud na make upan mo nagilubot. Matinganan lang kaya binemo ka ng malibangan ka kaya ang naong ka mo naglubot. Pero moro to itong istorya no. Pero atik ra.